Mga kaigsuonan sa laktod nga pagkasulti, nga diha di ay sa atong mga gawi ug mga pulong. Duruha ang ingon ta paingnan diini. Ang nakadungog ug nakakita makakat-on ug mupuyo sa matarong. Kun ang atong gilitok ug ang atong gihimo matarong ug iya sa Dios gipasubay. Ug kun dili gani ang nakadungog ug nakakita mahisalaag, ingon man mahipunta ngadto sa kangitngitan, gumikan sa atong ingonta gipakita atubangan nila. Dili lang di ay nga ang ato ang personal nga kaakuhan sa atong nahimo o nabuhat o nalitok nga daotan muipikto diri nato. Dili lang diha sa atong kaugalingon, naapod kini konsekwensya ngadto sa nagpalibot nato. Mga anak, kabahin sa banay, ingon man sa katilingbanon, labi na ang mga namunuan, kay dako kaayo ang epekto daha sa ilang mga pulong ug buhat nga pagahimuon. Hinaot nga diha unta sa atong kinabuhi, mamili og ingonta makakita kita. Dili lang sa ingon nga labaw siya, mao na nagyud siya sundon, o dako siya na lang gayod ang tumanon, sigon sa iyang isulti ug buhaton. Dili. Angayan usab kita, mga kaigsuonan, mo ayag o ingon man mo timbang. Angayan ba nga atong paminawon? Angayan ba nga ato siyang sundon? Diha sa iyang ingonta paglitok ug pagbuhat diha sa atong atubangan. Dili sa ingon nga mga kaigsuonan nga blind obedience mao na ang atong himuon. Dili. Kung ang nakasa, dapat mo atubang sayang sa dili agad kung kinsa ang nakasa. Ug niini mga kaigsuonan, hinaot nga diha sa atong pangtamod labi na sa kinabuhi ni Santa Rosa de Lima, nga diha sa iyang yano nga pagpuyo siya sa kanunay na makaalinggat unsay ingonta maayo o dili maayo. Ug sa iyang pagpangita og giya sa kinabuhi sa kabalaan, siya ingonta tukma sa iyang kinabuhi, ang kinabuhi usab sa lain nga iyang gisunod ug iyang gitamod. Ang kinabuhi ni Santa Catalina de Siena. Ug mao kana ang angay usab natong tutukan sa kinabuhi. Dili ang mga tawo nga naa pa dinhi sa kalibutan mo'y sumban, kay sila mismo anaa pa diha sa ilang kinabuhi sa pagpili sa unsay ingonta maayo og dili. Angayan natong sumban ang kinabuhi sa mga balaan. Palihog manindog.